happy happy birthday to you. I know nga nalipay jud ka karon sa imong sa imong birthday kay dugay na jud ni mo gipangayo din ako jud gipaningkamutan nga mahatag na ako sa imuha. So nagpasalamat ko sa Ginoo nga atong karon buutan ka nga pagkabata. Ako jud ni paningkamutan nga malipay ka sa imong kinabuhi ug I hope nga magpadayon jud ka nga matinud-anon diha sa Ginoo, masinugtanon sa ginikanan. Maika, malipay ko kung makabatong ka o kaala. Pero usaw ni mo pagkabot sa kaala, maulang ang ingon sa Ginoo. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sama sa uban nga bata pa nagbinungang na sa ilang kinabuhi. So karon I hope nga magpalayon jud ka mahimong responsible sa imong kinabuhi. So happy happy birthday and I love you so much. Usa ang akong pangandoy nga sa imong kinabuhi, ikaw mo lampos sa imong kinabuhi. Huwag ilabi na ang pagpangalagad sa Ginoo, na dilit mo sayang mo ang imong pag-ila sa Ginoo. Kaya magunsa nga mulampos ka sa butang, may nang gitinguha, apan wala ni mo uban ang Ginoo.